Magtarong gabay. Sa mga mag-drive. Mga manudalaw sa dalan. Tanawa kasi na natapos sa mga sakyanan. Nangahayag ni noon. Bay, relax lang bay. Ayaw yung pagkatigbaboy mo kaisog. Minsan mo ka, ni kahit mo kang cross god. Abel ako mununong ka. Syaro, pugang kita. Nagsinilit na may kuwato. Wala yung kabantay. Pasensya kayo pre. Sayo naman kayo na pasensya. Ingon yung mas buwa. Parehas, nabitaw ta ng atong batong sakyanan. Salamat ngayon na kay wala na hitabo sa to Kaprehas na nga tumba. Nakaisinsa. Kumplito ba ako? Hindi ko na nagkompleto. Magbukoy lisensya. Ang maayo ani, magtawag tag pulis para masolban niya atong problema. Kini, naanay pulis. Mahibal ang yun kung kasi saan na itong duha. Uy! Matay di pagkabanggaan eh. Mabuhi pa ba kang driver ani? Uy, mayong adlaw sir. Ay, mayang adlaw, sir. Uy, mayong adlaw po ninyo. Kamay mga pasahero aning tumbang sa kinan. Dili, sir. Ako'y driver atong pagkinan. O mo ba? Maayo kay ukir ka. Wala din, sir. Haluin right taon. Ikaw, driver po ka? Kanang isa kasakyanan kasi nga nahayag ako po driver anak sir. Purbida pagkabanggaan no? Maayo kay siptira mo. Na, tara. Atong-atong yung masakinan para may balaan na ito kinsay sadaan na itong pagkabanggaan. So, nara ito ticket no. May balaan na ginato kinsay sadaan ani. Siyaman eh. Sige. Alam mo na, sir, oh. Dire kong ikan sa nakuha kabaw. Dire, pasunod ito ko dire sinalit ko. Dire ko mag-deliver og kabaw sa slater. Kani mang isa'y tanga ang kayo. Ako sir. Respect ako dito. Kay pauli ang ko. Mau ba? Sige, ban mo na ako. Kay hatod tamos mental. Yeah.